Mga pagbaha ug pagdahili sa yuta gipanglantawan nga masinati nunot sa sunod-sunod nga mga pag-uwan-uwan tungod sa easterlies. Matod sa Pag-asa Visayas, ang easterlies maoy nagpasulabi karon nga weather system sulod sa Philippine Area of Responsibility. Human mihinay ang hanging habagat. Ang easterlies maghatod og daghang mga localized thunderstorms. Base sa thunderstorm advisory sa Pag-asa kagahapon, nakasinati ang Subo sa labing daghang thunderstorms nga moabot sa 32. Busa, subling gipahimangnuan ang mga nanimuyo sa mga landslide o flood-prone areas. Mipahimangnu usab ang Pag-asa sa ubang mga risgo nga dala sa thunderstorm, sama sa kusog nga kilat ug dugdog, kusog nga hangin, tornado o water spout ug hail. Any time of the day, so makasinatit ang mga thunderstorm. So afternoon, evening, and early in the morning. Ilabi na sa kadlawon, katong na-experience nato ganiha, kadlawon na yung mga thunderstorm gihapon.